during inauguration kinasaba nagrayot Unsa pa? o tributo o kandilado or buwis Kani Norte. Let me love more. Hi guys, welcome back to my vlog. This is Olanga and welcome back to my channel. Unsa ni ka, Jeng? Nagpuag ganang o si kanina. Talulo na siya, Jeng? Daw talulo. Talulo di ay. Unsa laing term ng talulo? Kamute. Kamu di oy. Kana Gabi or taro? gabi or taro. Taro or Yes. likabutan ko na mong boy oy. Buy. Yogasan na mo ang kuan Buy gabi kay tapang, amo buy tapang. Wala mi video sa mong gabi kay lisod kayong dito ay. Diya lang yogasan niya. Buy tapang. Ano kayong unod oh? Dako. Dako. Ano iro? Spongy. Nabasa na ka. Maiko man siguro na dre lab. Yo, baslok ni talanom. Ay kay iyang gilimpyuhan ang sanggot. May Di, name is sanggot. buy tapang. Ang bunglay. Bunglay nga lain. Ito nga bunglay nga. Nga dako. Tirol. Alam mo ka natambo. Ate, Pag-isarik na ka. mag-unsa ka dito? Mag-unsa ka dito? Kuha na mo yung tungod na sa sunod. So, palitog lami ah. Mama ko'y kwarta god. Mana palit? Lami. Wala, gibayaran na na. Wala pa. Nabayaran, Jeng. 20 daw. Bayaran. Puro ko yun. Nahuman na mong purok, guys. Ay, ang payong. Ina na nga, may sikuwa. Nakita may sikuwa. Nakita may duwa ang sikuwa. Ay nagsisigubak ang kuha. Huwag ka gubak na magkuha. Ang taro, nanguha mig taro pa. Kuha mo may taro pa dito. Oh, taro. Nangalot mig taro. Nangangot may taro. Ngalot. Among gikatula nana. Nangalot. Ano ba mga Nangalot na mig taro. Oh, nagagayo. Ino pa man? Buy tapang. Nangalot may gabi. Huwag kasabot o sa taro. Kaya di pa siya na siya wala siya na di pa na siya ang asawa. Ay isa kabuta oy. Magibiyaan ang bunglay dito na stangke ikaw hipos. Hable kay ina di niya kita ng bunglay ako kay plastic naman ang gikuha dito sulod. Nasa tangke among gibutang. Ano ka nakahunaw nagkagtarugad? Kuha na mo matong katong lay murag pundang. Hoy, ayo na hoy hinog naman ang biyakas. Iyan ko ang tong bayabas oh. Dali, Jeng. Ayaw natin diri dapit ka nang nastumoy o moy ayong bunga o. Bilangkad po ninyang gisugo. Kuha. Bitara, bit. Abo to sa simong payong. Di na mao Di na mao, turo oh. Bitara pa. Bitat pa. Kanang usa nga sanga to, usa pa. To. Dapit. Ibutang sa imuhang payong. Irugod sa lalom. O kana. To kana. O kana. Kuya ko buha. upat. Ano? O kana. Nang nastumoy pod. Duha? Ano duha? Nawala. To usa, to sunahan. To kay. Ano ko? Ayaw, itsa na diri. I refuse to eat it Why? because I'm not a healthy man. I'm a wealth man. Ay na, hello, yung cholesterol na. Oh, here, the sila.
tama dira kustira wala gani ka na nambok. Oh. Maas. Asa? Mga untaog, bayabas, susarap. Itong kang susarap. Ma. Kaya asa mo magtapak, dapak. Makang bayabas ba? Asa? Sorry, mauya ko. Tagawang yapong bana. Ganun ko mag Ang tiil ni Gio kay dangog. So, kuha mi og kinabukal. Kaya na po doy. tubig sa bukong. Ay, sus! Ay, apa jing? Turo. Kidangog kay mong tiil. Magkuha og inaani mi pagagamay guys kay wala man mi para ihimasa manguha na mi tubig sa ulan nga nasulod sa bukong. Okay na. Okay na. Sa ta silang balay ni papatime. Nagkuwag taro. Kay Gotom si mana. mana? Mana nga ulan ka usikik. Mga gana nga ang gana siya. Nya. Onya. Nagkuha mi taro. Ha? Junlin o si Flor. Gisa man na? Tindahan do ka bukin nung sige pangumpra. Oh. Marites jugay ka ay. Maritik di ka maritik na anak dito. Duwa ka lislap. Isa man tong picture nga nasa sa tindahan ni Flor. Duwa sa slap. Kailan ka tong picture sa nas taas? Kuhin ka siya. Og se. Okay, Flores de Mayo. Og si Luchi. Apinis. O itata. Be. Dali. Na. Hilom ka kolesterol. Wala gani ka na nambok. Marites. Ang Ukraine o Russian kinasaba nagrayot Unsa pa? o tributo o kandilado or buwis Kani Norte o Helene Lubrino Irini Boy Lady Rubrino. ang tawag di kong pagkarong atawa Ganoan. ang mapaligay BBM o si Sarah Ol o si Tambis Oy, nang karton talisay. Karton talisay. Pot, tambis na bis. Tambis na bis. Unsa imong masulti? Gamay kay mukbangay sa Russians. Kay Gubat. unsa may magkasulti about sila nga nung gaaway sila. Unsa may magkasulti? Ay US, niya ato sa dito sa UK. Gano'n siya dito mabalay. Romansa ko sila dito sa kinan. Andaw daway sila. Marites version. Marites version. Kani kay ko ni seryoso ni unsa imong masulti sa mga tawo sa Ukraine. Unsa mga para ma-comfort Luoy. sila ba? Unsa ma-comfort sila ingon dito na this is my message for your Ukrainian. Say message nimo sa mga Ukrainian people. Nga naka Ayun ta, okay ra mo. Ayun ta, human na magubat. Tama. nga trust ka. Taga naman. Kung nadaaw sa mga gubat, pag mukbang na. Marites version nganong gaaway ang Russia ang Ukraine. Ukraine anak ni Russia. Niya si Russia, si Ukraine, dako naman gusto na siya mag-independent. Independent. Kanang gusto na siya mag-live, magpuyo nga kuan, dili na siya mag-depend sa iyang papa, siyang mama. Siyang Papa Russia. Ang tanang ba yang Kasi ang mama kasi US. ang tanang country ba is a mother ba na bayi ba ang tanang country is a female. For further info, ang tanang nasod Kung mga anak ang Russia, ito nga yung body niya siya karon gusto ni kuan ni Ukraine nga mag independent na siya. Di man musugot si Russia. Kay Kay tuyang. gusto man ni Russia, gusto ni Russia nga kung siya mag-independent, ilang balay, usa ka balay. Si Russia na slalom, si Ukraine adto ra sa taas. Kung si Russia second floor,
Si Ukraine unta ingon siya mamaras siya nga ato siya sa taas dito sa second floor. Di man masugot si mamaras siya. Adi man sugot si Ukraine nga anha ra siya sa parihang balay. Sinalan di siya mo ato sa laing lugar ato siya matukod balay. Di man lang sugot niya karon kay kalampas lang ta ni mother mamaras siya. Wala lang tanya tagdang yang ni Ukraine. Karon kay yang friend na si US gusto mang gigalgal man jud si Ukraine. Hinay mama. Ni mama siya. Nakuan. Kay depende mo kay ikaw lagi kay kabangan mo. Ako uyab di ka rin ingon si US. Karon kay kuan man nagduman man niya si US. Nagkuan siya. Wali siya siyang yung mama. Nag-rebuild din si siyang mama Russia. Nituom si US. Nasukos mama Russia. Dili ganito mo balik na ko. Bumbahan mo. Huwag mo din balik mama Russia. Di man matugot ang Russian kay sila kay greedy man. So, na isukol ang Ukraine. Dayon sila ga gubat. Duman. Wala rin yung kabalo ang result sa paggubat nila. Okay, pati sa kabalo pero di sa kabet.